Maayong hapon. Dugay ra kaayo gusto nako isulti ninyo mga igsuon ang akong dako nga pagsaludo sa usa ka batan-on sa Dapitan City. Iyang pangalan Mark. Dayon misamot kog kabilib pag uli nako gahapon sa piyesta sa Dapitan. Nganong natandog kaayo ko niya tungod kay he is still 31 years old. Nakahuman pagud siya sa kurso nga Commerce Major in Management. Kung buto na hunaon, daghan kaayong opportunities sa trabaho ang nagpaabot niya. Makakwarta siya dako-dako. Pero kabalo mo, asa ra siya karon? Tanang oras, naa sa parokya sa Dapitan. Nangalagad sa Dios sa daghan kaayong pamaagi, bisag unsa na lang iyang matabang. Usahay, naa sa opisina, mutabang. Panahon sa misa, siya mooy mag-operate sa computer o sa projector. Kung naay mga debosyon, siya mooy mag-lead sa mga novenas o mga prayers. Dayon, at 31 years old, presidente na siya sa grupo sa mga devotees ni Saint James, ang patron sa Dapitan. Imagine! Makaingunta, sayang, bata pa siya kaayo. Pero mga igsuon, diha siya nagmalipayon. Unsa may atong mahimo, diha siya nagmalipayon. Nakita niya nga ang pagpangalagad sa Dios maoy tinuod nga makahatag kaniya sa kalipay ug contentment ug fulfillment sa kinabuhi. So, maunay ebanghelyo karon. Ang tao diri sa ebanghelyo karong Domingguha, pagkakita niya sa perlas, walay pagduha-duha, gibaligya niya tanan niyang possessions aron lang mapalit ang maong perlas, kay diha niya nakita ang iyang kalipay. See? Siguro si Mark naa siya'y madawat nga allowance, pero gamay ra kaayo. Pero wala na niya gihuna-huna because para niya, kontento nako, fulfilled nako, malipayon nako nga nakapangalagad sa Dios kada adlaw, tanang oras sa akong kinabuhi. Naabitaw usa ka dato, naana siya natigom, pero naguol ka siya kay nagamay iyahang halin tungod lagi sa COVID. Kung nga, nganong naguol pa man, nganong ma-depress pa man ta nga naa na makatay kwarta. See? God bless!